Atong video karon guys is mag-assemble ta ani ato ang transport crate no sa mga manok na to. Tanawan ninyo upod og asa ni nako gipalit no. Karon nga video is patanawon ta mo kaning nasa akong background is kuan ni siya chicken crate pinalit na to sa TikTok no. Tanawon ta mo unsaon pag-assemble ani niya no. Duha ni kabuok nga chicken crate no para sa ato ang mga manok or pullets during deliberation sa mga buyer na to no. Color yellow. Unahon na to assemble ang usa. Duham ni kabok. Dara. Oh, dako gyud no. TikTok na nako gipalit. Mahogra tag 1,000 ang usa ani no. Ari ta dire mag-assemble. So commercial sa ta guys kay naa diri ang nag-deliver sa amo ang feeds no. Ra, mo ano tong gamit nga quality nga feeds no. So commercial sa ta dili ra sponsoran ni ha. Pero ato na ikaw kay mao na tong gigamit para masunod ninyo ba. Tan-awa lang to among manok dito perting dagko wa pa abot 16 weeks. Bayad na to oh. Mo ni hatod na to. Oh kung ganahan mo diha mo order diha sa Barili area og Dumanog. Pwede ninyo makontak si Virgilio kung ibutang ang ihang number balik sa screen. Mauna ni atong asimbulon. So mao to si Boss Virgil, no? Atong suki sa B-Pro nga premium quality feeds. Oh. So mo ni sud na giputo siya plastic kani. Then tong habuaon tan-awon na to ang sud. Ato lang itong aon guys. Kay murag gihalop man nila kay gamay kay area wa ko lamisa. Morning babaw nindot og quality. Slide po do. Oh. So ato sa ning i-sit aside kay mauni ang babaw no. Babaw nga portion. Di na siya ingon ani. Kaning ingon ani sinaw sa gawas ni siya nya kani sa sud. Tutang ana. Ito ang simbolon daan. Na siya ay duha ka ingon ani. Then kanipod. Square agad inyo ran itap. Oh, sige. So, mao ni duha ani. Careful mo ani guys mag-assemble kay na ni gunitanan kani. Murag kani ang gunitanan. Babaw ni siya. Babaw no. Nya. Kaning murag laom na ilaw mingon ani ang kita ba niyo sa camera. Pasod ni paana. So ato lang iana oh. Careful mo ani kay kung masayop mo ani kay maglisod na og tangtang. So ang isig ka corner kani inyong bantayanan pud sud gyud ni siya. Kay mo insert man mo ana ba? Mo ana. No? Simple ra kayo. Sige unahon na nato sila. Ana. Pwede ra ni dukdukon. So kinahanglan mog malit. So make sure kani pababaw, no? Ang handle mo ni handle. Mo ni bantayan ninyo kay nasayop silang dapodil gani ani tong umigong gwapo ba. Na. Dukduka lang. Make sure nga sutanan. Usa ka dukduk. Oh, sod. Make sure lang yun sud siya tanan, no? Na. Ko ana lang kay lig-on man So, di ari pod. Na. Oh, dapat mo piti siya. Di ari oh. Oh, dapat clip siya tanan nya kani mo na ingon ako nga lisod ni tangtangon kaning diari nga side
kung ma-snap na siya. So diari na pod pikas. Make sure nga kuan kani sa atong unahon. Ana kani murag kani sa sud ni ang diari ang sa sinaw diri sa gawas no. Ana lang simple. Nyo lang gamitan og hammer. So ana lang i-align tanan no, dok. So ni diare. Simple. Na. Paka. Kani inyong kuanon guys ay kaning naiduha gani. Kay lig-on man siya straight niya inig dok ninyo mo. Sod na siya ritso. Ana siya ka lig-on. Kalita lang. So dapat kuan ang iyahang ana. Walay kang no? Walay kang ba. Inana lang. So diare pod pikas. So last diare dok lang. Tiwas ta dire. Na sakar. Din diare. Kusga lang ninyo guys no. Dapat kani dili siya kang anay ngani. Tip lapos gud siya ng ani Sigurado na akong isira ha. Awan niyo. Kusga lang. Salpak ra ritso. Diari pod pikas. Dapat nga musud siya diha. Diani pod diani na. Musud na inig dok. Anak na. Dapat ana. Salpak ra lig-on na kayo. Sud na tong manok dire. So babaw na pod. So mana humana ang ato ang kuan. I-double check lang ninyo wa ba yung mga kang ang iyahang mga diare din kanina de yung babaw no. Ang babaw okay. Nabi tanawon ta mo. Tao na tong babaw. Ana. So inyo lang ikuan. Inyo lang i-align tanan. Ana align lang tanan. Ya dok na dayon ta. Yay. Kinsay maayo mo pasod diha ako kay maayo man ko mo pasod. Kamo diha maayo mo pasod. Darage. La palihog og hands dire be. Natay assistant dire isoda nang muraram sig ligo guys. Isoda nang bangag lab. Diha lang kagunit lang ha. Mo slide magud sa ikuan ako. Okay. Dare. Diare sa anak ko isok sakar. Okay. Anak ra guys. Sakar po dire. Kana. Ito nga pakon. Nasa parsyalan lang gamay. Dire dok pod oy. Make sure dire. Naigo siya. Anak ra day sa ubos ra day. Tara. Tuyok. Diare no. Shot ka. Wala kilid. Ha? Dire wala kilid. Iyay, diare. Kilid no. Na. Uy, samron uwan. Uy, dahil man. Ay, wala pa ni suho di ari Wala nang mga mananak ba? Wala pa ni suho di ari lab. Wala ni uwan. Tara guys. Kaya pa ni sakar. Tara. Kaya na ni. Kuan man gud ari lab kanang sana. Lagi una ko jud kilid ay. Kena? Wala pa. Tara be. Kita on mo guys. Tara Nalak na dayon. Nalak na. Wala pa. Wa pa nalak. Sapit na. Kuan man gud siya halo dire ba? Ang gunitanan. Oo. Tara. Kato. Paka. Okay. So mao na ni guys no. Na-assemble na nato tanan no. Simple. So proceed ta sa usa then patanawon ta mo sa human ani nilang duha. Let's go.
So guys, ni undang ko kay ni pusdak ang uwana. Perting kuwana so kare lang usa ako ang simbolon ray na simbol na. So dali ra kay siya pero struggle ko pag dire sa babaw kinahanglan jud kag kanang kuyog dire din. Make sure nga imong i-align. Unahon nimo ang kaniay sa babaw, unahon nimo ang duha ka kilid kay kung moari ka dire sa kilid dili siya mo align. So una nimo ipasod ang isig kaatbang ani dayon ang dire na pod sa iyang kilid. Ang diari nga side na pod sa iyang kilid ari. So ingon ato ra pag-assemble og kanang transport crate no, chicken sa manok. So ato ning gamiton inig ugma day kay natay ihatod sa Liloan, Cebu no. So ngon aton ra kung ganahan wag ingon ani nga content guys ay mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel. Dako na lang tabang sa atong channel. So mo na atong video karon unsaon pag-assemble sa crate sa manok transport. Napalit na to sa TikTok. Yung nako na po ni sa Shopee. Ako lang niyang i-check ang link akong ibutang sa description kung pwede sa YouTube no.